Mayong buntag ninyong tanan. Epifania, ang pagpadayag sa Ginoo sa tao, sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, dili lang sa mga Hudiyo. Lakip na kita niya matud pa ang from the east, Magi, kining pistaha gitawag niya to Three Kings sa tulo ka hari. So niya to na greetings nga human sa Pasko, niya New Year, niya Happy Three Kings, niya Pit Senyor, niya human sa Pit Senyor, Valentine's na ba? O man sa Pit Senyor, Valentine's Rizzo. May linya sa opening prayer, mo atong gamiton, atong uslan, atong gamiton basihanan, atong sugyot sa pamalandong na atong mabitbit ngadto sa atong pagampo, ha. Nay linya nga ni pinagi sa pagtultol sa bituon, gipadayag mo sa una itong tulukari, Magi, nakatultol sila pinagi sa giya sa kahayag sa bituon niadto niya itugot kaninsan pinaagi sab nato karon sa kahayag sa atong pagtuo. Atong tanawon, di panahon kahayag sa bituon, migian nila na ilang nakaplagan ang batang Jesus, si Jesus. Karon ang kahayag sa atong pagtuo, itugot pinagi sa kahayag sa pagtuo, makasudong kita sa katahom sa himaya diha sa langit. Makasudong kita sa katahom sa himaya sa Ginoo, sa himaya sa langit. Pinagi sa kahayag sa atong pagtuo. Pagsugod sa misa, wa man niya pasigaa, basta diri, diring dapita, magtanaw ko diri kay maklaro ang itsura. Pero masalamat sa suga, ipahayagan nila sa ngit-ngit marong panahona, kining klaro na ang mga itsura. Pero na ko'y gipangita akong kaistorya kaga hapon, si nindot ni sila 85 ang edad ug 83, si Bine taga Buaya, sa Dapita. Doy. Wah, man. Ingon man to. Wah, yun. Sige, tungod tingay suwan, o kung dili na diha nagpahipi, sige na lang. Dili kay tadaghan karon, nindot atong pasanginlan, dili lang si uwan, kanang uwan, kay karong panahona, uso naman ang nadaghan na sa payong, nilalaing klase sa payong, na piko-piko, nga masud lang sa bag, na basta nindota karong, dihay panahon akong naabdan, ang payong, dili mapiko ganit, guba na, kay hanginon, tanaw gawa, na di masud sa bag, pero di sa panahon, labi na dito sa probinsya. Panahon akong naabtan. Nihit ang payong. Basta nihita. Ang amot baka tungod kay mahal. Or dili ka palit. Muna nga, kung Sabado o Domingo, uwan-uwanon, pagkalisura, pagtigom sa mga tao sa Santos na Misa, Domingo. Lisod. Karon ni noon, wala na lab nga na.
Niya akong hinumduman itong misa di Galyo, naaman sa kadlaw nga musungog-sungog. Pastilan, inig sungog-sungog, si niuan nga muto, gikan sa langit, ninduta tanawon nga ridiri. Tanaw ka, ang payong diya sa gawas, magdungan og ukab, ninduta tanawon, automatic, sa una, katong panahon, nga wa pa mauso ang payong, di man makita ang dahon sa saging, inig buntag, manghita di kapasilungan, pero karong dagan salamat, ha? Dagan salamat. Niya, istorya pa nila, kadungog tingali mo, karong mga panahon na, bisan daghan nga tao, mura gihapon, gawa sa pandemic, pero karon mibalik, bisan daghan ang tao, ngadto sa basilika. Nagsugod naman, di ba? Ang lubina, ubay man sa gani tingali, ang taga diri sa tuwa sa dito, nakaschedule nga mo adto sila. Katong primerong kadlawon ba nga nagprosesyon, nag-usingan na to, kadlawon, dinhin dapita, uwan, kusog ang uwan, katong karong mga mayaging kadlawon, pero ngadto pa, nadayon nilang lakaw, kay pisan ninduta, ditong dapita, sa panahon, sa langit. Hinumdum mo atong panahon, na kahayag sa pagtuo, makita na to ang himaya sa langit. Sugilanon kini, nindot atong balik-balikan. Diya manggani, istorya, nakaabot sa tinghalita ni, kay bago pa ba ni? Katubang dihay bagyo, nga padung dinhi pista senior, padung dinhi ang bagyo, gikan sa Mindanao, basta daw gawa, wa mo lahos ug mamista. May balik sa agi. Basta lang. Kay giingon tayo, balik lang ko, daghan tao. Basta lang. Liwas na lang. Basta daw gawa. Kanang bitong mga ingon anak, nakoy kay story lagi gahapon. Sininduta to sila. Sa matag, dili lang baya ni sa basilika. Namang gani uban, karong panahon na ay mga nanguli na og nananghid, nangadto sila sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. Kung anong manguli man ho nga, pista senior man, na diri, mo nagyud ni, sintro, sa di, mas may itong Santo Niño sa mua, sa ilang kapilya, ngano man, sa kaila man may, suod sila, kaila sila, duol sila, dili lang na, wa lang na sa basilika, naasa din sa tagsa-tagsa ka kapilya. Gani sa tagsa-tagsa ka simbahan. Ibaw to sa sugilanon. Ang uban tingali, wa masayod, sugilanon sa atong imahin. Di ay panahon, taod-taod na marini. Sultihin niya ko rin kung sa gining tuiga o pilang nakatuig. Kaning nagsugod. Katubang, di ay panahon nga, di ay nanagat, taga diha, maktan, nanagat to niya, napalgan niya ang kahoy, sunog, itom, tawag nilang uling nga pa mabungkag. May insistir man nga magpada, gikan sa dagat, kawa, gihan sang gidaha, niya, ngadto, matod pa silang sugilanon, kana ang resulta, kana ang imahina. Sugilanon sad, nila ni adto, kahayag sa ilang pagtuo, nakakaplag sila. Gani, humani adto, hangtod karon, wa lang sila dito gibutang sa kapilya, niabutang panahon, gibutangan og dako-dako pa sa kapilya, kay gihimo siyang simbahan sa dagang katawhan. Gani, pastilan, akong kwarto naman yan dapita. Ito dapita ko. Mamintana ko. Diya, dagkutan. Sinado pang simbahan, sayo sa buntag,
hangtod ini kagabi padung siran ang gate simbahan. Mga tao, gikan sa trabaho, padung sa trabaho. Muwari, por lo menos, manang kahayag sa pagtuo. Matag usa, kakita sila sa himaya, sa gakom, sa Ginoo, nga naa nakig-uban. Na, walang sa kapilya, kining istorya, simbahan, nay, ay man itong taga-buhaya lagi. Ako na ba itong gipangutana kagahapon? 85 yung edad. Ako siyang gipangutana, pila man kabong imong anak? Siya, daga ka di ay. Siya, Ako nga, ulitaw ko. Tinada na ibitaw, basta indutag yun ni Manang. Nag-holding hands mi. Kaya iyang igsoon, 83. Dakaw mi padungan to. Pag-abot niya sa tubangan, ingon din siya. May pamuta, may payang mata, may payang dugan. Pag-abot niya sa tubangan dito, ingon din siya. Dadun ka na mo, pader. Imo kong tabanon. Basta na, hain mo to. Si Manang. Dito sa ilang kapilya. Ang ato kakoy, direka. Sa ilang kapilya. Sugilanon. Ilang nakita sa kahayag sa pagtuo. Ang sinugdanan sa ilang imahin. Tuan ninyo. Tukog. Tukog. O yan o sa man. Aambot mo siyang pagka-istorya ha. Di ka sa tukog. 33 na katuig. Naman gani. Sa kahoy. Nilakra. Matod pa. Ang imahin sa mahal nga birhen. Yan gitiguman sad sa mga tao. May simba. Ay na lang ng dagang kuti. Karon gani. Walang sud sa kapilya. Ay. Kaganihang buntag nagibutang dina gamay. Karon dako-dako layla sister, nganong lain-lain ni sila gidakon? Nay gamay, nay dako. Tanaw atong mga imahin, nay dako, nay gamay. Nya, dihay naglagot padung simbahan. Ang iyang nakita dito ang dako man nga imahin. Nya, kay naglagot man siya kay amot mo sa itong iyang hinungdan sa kalagot. Nagdaan siya sundang kay maghagi siya kay ang iyang gipasangilan kanak lagi imahin bida nakadungog man ang pare. So iyang ginisdan og gamay pag-abot sa tao dito simbahan siya. Oh, nganong ikaw may naangan amas tatay mo basta lawgaw asa ko nos tatay mo. Wa lang siya sa kapilya. Naasin siya tagsa-tagsa kabalay sa tagsa-tagsa ka altar sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Imahin lang, tinud-anay. Pero ikaw, naipanahon sa kahayag sa imong pagtuo, uragang imong kasing-kasing hilabon tungod kay imong nasinati kanang batu-balani matud pa sa gugma basta ninduta. So kana atong tigungon o pinaagi sa mata sa pagtuo atong paminawon o sination sa ulugon ang kaanindot sa himaya sa langit. May Ginoo, may angkon sa matag pusa. Ikaw, iyang pinanggang anak. Iwagan ta balik kanang pagtuo nga atong nahuptan. Atong kanang pangayoon grasya. Karon, nining pagsaulog nato ng Santos nga misa. Magmaya ug magsadya. Di ang tumong sa pagsaulog masiga balik. Kanang usahay nagkaaw nga suga na suga sa atong pagtuo.
maiwagan unta kita diha sa siga sa atong pagtuo kita nato balik di makasudong kita balik sa himaya sa langit. Nindot paminaw kanang pagkanta sa gusos, batubalani sa gugma, basta ato ka ng nindot atong awiton. Matag Biyernes naman, pero karon, especially karon, nagiagda kita sa atong pag-fiesta sinyo. Sa parokya, muhirit pag yun ta. Puhon, Pebrero, ato na sad. Pero pagkakaroon, duyog kita sa kadaghanan na mipasiga balik sa siga sa pagtuo. Aron, masinati ta balik ang kaanindot sa himaya sa langit. Amen?